oras no. So atong na nunggan na gyud ang ilang para debate no. Nindot kayo silang paminaw. Humana ba, Brad? Humana to? Wala pa. Doon na may ay manabor. Okay. So ang mga atong mga audience ako lang subliyo no. Nga kinahanglan mapalagpak lang pagkusog. Pero ay lang kapili og sagit kay usaher ba kini moderator ta matulad ta kay magsige lagi ha pikas ug pikas. Pero okay. Atong yatag ng panahon ni brother Jerry Lai. Mr. Edgar Samudal. Ang pangutana mauni. Sa kadaghan sa inyong versikulo, pila yun ka versikulo para muhaon yung timang. Tumag. Salamat, Brother Laik. Satu pa ipon ako. Kaya nangutana magagpila, okay kang ipon. Sige na, tumag na. Pila ka bersikulo sa iphanay ta? Ibha. Ipon. 1 minute ha. 2, 3, 4, may tungkol sa kanusa, 5, 6, 7, 8, hantod sa lain-lain version, sobra sa pulo, Brother Laik. Sobra sa pulo. Nagpasabot, uyong kas kadaghanan nga dili mabasa sa usa ka bersikulo nga imong gipirmahan sumala sa bersikulo. Uyong makatay unsi mo dahil nakamo. Tumag. Salamat sa nindot kay pangutana. Nindot pero sa yon. Uyon pa kuno ko nga dili mabasa sa usa ka bersikulo. Walay reporter, Brother Laik, nga muhatag og katin-awan utong ingon nito kanina ka tubag mo na to ni pinaagi sa insakto nga pagtubag gamitan nato sa kinsa unsa kanusa og napamatun-an ako kung kinsa unsa kanusa ang Tubag na ang pagutana ayaw pagligoy-ligoy. Nangutan ako, uyong ka ba? Nga sa usa ka bersikulo kay unsi man diay na, uyong ka ba nga dili mabasa? Sa usa ka bersikulo nga imong gipirmahan nga sumala sa bersikulo. Uyong ka dili, tumag. sayon gihapon kay pauta tubag na kuha isa pa aniya kay formal kay ni nga tong natugi okay ako na pa tubag kay kada pangutana na mo ibutan ko microphone okay dili ko mo yon nga mabasa sa usa ka bersikulo kay ang Biblia dili usaray bersikulo pero pag wala pa yung bersikulo mapamatunan walay bersikulo Brad. Nagpasabot nga dili ka uyon. Kung di mo ka uyon, yang sa daghang ka ng bersikulo nimo. Ha? Di ka uyon niyo akong pangutana. Uyon ka ba na sa usa ka bersikulo? Dili nimo mabasa. Ito ba nimo? Dili ko uyon. Kung di mo ka uyon, daghan na lagi nimo. Tubag. Okay, tubag na ko. Gitubag talaga. Mga igsoon, ang gitugot bitaw sa atong labda, pakpakra, ayaw na lang magsiyagit. Bisa sa Church of Christ Day, ano masabtan ninyo? Okay, utubag ko. Dili ko mo yun, kay ang Biblia, dili ko saray bersikulo. Kung usap pa kabot bersikulo sa Biblia, uyon ko, matubag na sa usa ka bersikulo. Apat inaghaman. Kaya dili ka uyon, nagpasabot, mabasa sa usa ka bersikulo, di ba? Kung usaray bersikulo sa Biblia, uyon ko, pero naghaman. Alam ka, alam ko pangutana, dili man ka uyon sa usa, nagpasabot, dili ka uyon niya sa usa, kasi daghan, nagpasabot uyon ka, nga dili mabasa sa usa ka bersikulo. Uyon ka. Ang Biblia, dili usaray bersikulo. Uyon ka. Dili usaray bersikulo, Brother Laik. Tumo ka, uyon ka. Kung na itubag na to, Wala ito ba? Balik ang pangutana ni Mr. Moderator, ipatubag. Di man siya uyon, nagpasabot, kaya dili siya uyon, mabasa sa usa ka bersikulo. O hindi mabasa sa usa ka bersikulo, di ba? okay, Mr. Moderator, Okay. nitubag ko, walang siya kayon. Kung naa sa labda sa atong debate, kung unsay ka, kanyan, ayaw na pagpamugos. Kaya kung ingon, mabasa sa usa ka bersikulo, kung usaray bersikulo ang Biblia, apan kinaghan man. Suri ko yun na yung kamutana. Patod pa nimo, dili lang yung ipamugos. Di ba na ka napupugson, kaya yung pupugson niya, ha? Kasabot, yan hanyang siya. Sunod pangutana,
nagtugaan ka mas tinuod sa kadaghanan nga kadatigong og Domingo motunga si Kristo, kadatigong og Domingo motunga si Kristo, nagtugaan ka mas tinuod wala. Tuwa. Salamat kayo sa nindot gihapon kay pangutana. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, kada tigom nila mitungha si Kristo. Kay akong giingon kaganina, sumala sa sulat ni Mateo, nga hain ang duha kong tulo nagakatigom na ako sa taliwala kung nagtuo si Kristo dili makakon busa naa sa taliwala kung nagakatigom. Ang pangutana, nagtugaan ka ba sa tinuod? Ayaw ba pag tumaga Kristo? Ang sirpa ba yung punto? Nagtugaan ka ba sa tinuod? Nga matong panino, kadatigong og Domingo, mutuha si Kristo. Nagtugaan ka wala? Tumaga. Nagtugan si Kristo sa tinuod. Ayun sa ha? Nagtugan si Kristo sa tinuod na nag-ingon. Hain ang duha kong tulo, nagakatigom, ana ako sa ilang kaliwala. Lisandi ka ni Kristo. Nagtugan si Kristo. Ikaw magtugan sa tinuod. Wala ba? Wala ba? Hindi ko matubag ko sa sabaw. Tumaguli. Okay, salamat kay katagaan ko ngayon. Lisandi ko kang Kristo, kay nagkaawaton ko kang Kristo, nga matinunanon. Lisandi siya ni Kristo kay siya. Sunod pagkatana. Sa unang Korintos, matod pa niyo dunay tigong. Imo bang mabasa? Doon na kamay nabasa sa versikulo sa unang Korinto 16. Nga mitungha si Kristo kay wa man ka mamata. Tumaw! Salamat kayo. Ginaginot lang gihapon niya. Nga gitubag na nato nga punhain ang duha kong tulo nga katigong. Nagutama siya sa 1 Korinto 16. Naghisgot na sa abot. Wala maghisgot na mahitungod kang Kristo. Abot matag na ulang adlaw simana. Nag-uyon na ikatero nga amon na dito nga dili si Kristo. Tumaw! Sugo na nga buhaton matag na unang adlaw sa simana. Wala na kaguba sa akong tima, Mr. Laik. Ino lang ako nangutana, Mr. Edgar Samudal. Tumaga ang pangutana. Matod pa niyo nagtigong ng amon. Uyon ka nga itong haamot dili si Kristo. Tumaw! Salamat. Ilan ang gituman ang amot. Busa tumutuman ka sa amot. Matag na unang adlaw simana. Nagtuman ka kang Kristo. Nagapanalangin si Kristo kanimo. Kaya nagtuman ka. Ino na ko'y puntos pangutana, Edgar Samudal. Ang atong puntos pangutana tumaga ay ligoy. Ang atong pangutana uyon ka ba na ang nito nga ang amot dili si Kristo. Tumaga! Kung mabasa na ko, kamuto nga si Kristo. O sa mga nagutana ka? O, dili. Ikaw ka, basahon na. Besa na. Hindi ka ba na? Pwede ka po magkakutana na. Ang inyong katunggalan ni Edgar Samudal ang pagtumagi magutana. Magpatungkag maayong pamatasan sa debate. Ha? Balik ko na ito ang pangutana. Kaya matong kanimo, ano? Sa unang Korinto 16, o yun ka na amot nito nga, dili si Kristo. Tuma. Di ba ka mo sugot nga kung tubago pangutana ang imong pangutana apan ginahimo na kaniadto sa mga apostoles? Tubagog na ka, Mr. Laik. Nga sila nagtuman sa sugo ni Kristo o giingon ni Kristo, kung kamo magtuman sa mong sugo, ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa panahonan. Tubag ang imong pangutana. Kung akong basahon ang unang Korinto, nga kanang iyong gilitok, walang balitok sa unang Korinto. Dawato nila ng pilihan. Tuma! Sayon yung kayo ang pangutana. Sayon yung kayo. Oo, ayun sa tao. Ikaw man uloy butasan. Sige na. Sige, ano yan? Tubag na ko, ha? Kung naminaw ka pa sa akong gitubag kanina, di na unta, di mo na usbon o pangutana. Akong tugagan. Kay niingon ko, kung mutuman ka mo sa sugo ni Kristo, siya magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa panahonan. Ang sugo sa amot na unang adlaw sa simana, kung ato ng tumanon, ubanan ta ni Kristo, Brother Laik. Dili mga may puntos pangutana doon. Ang puntos pangutana kung basahon true, ang unang Korinto 16, kung kanang imong gilitok wala niha, ang unang balino ang imong kapilihan. Tuma! Ang akong tubag, mo ni Laik.
brother. Ang naunang, ang 1 Corinto 16, sugo na sa mga apostolis, sugo na ni Kristo, nga ngayon tumanon. Mabasa nga sugo. Kung sa kung tumanon, ubanan ta ni Kristo. Kung dili mo na tumanon, why Kristo mo uban mo diha? Musugot ka ba? O muuyon ka ba na wala ginabasa na itungha si Kristo sa 1 Corinto 16? Sa laing bersikulo, mutungha siya, basta musunod ka sa iyang sugo. Sugo man ang 1 Corinto 16. Kung di mo na tumanon, ubanan ka ni Kristo. Wala ginaliton sa 1 Corinto 16. Imo na. Busa ang pangutana, wala ka ba magtungas tinuod o nagtungan? Tuman! Nagtugaan o tinuod ang bersikulo nga si Kristo nang ingon nga kung tumanaw ng iyang sugo, siya mag-uban kanimo. Naas Kristo sa mga nagtumang sa sugo ni Kristo. Nasayod ka ba, Mr. Samudal? Nga ka nang imong gilitok din ha, Sabado na sa gabi. Nasayod ka naman. Kalwa kayo. Parang ang ilang sound ni Lubok. Kalwa lang. Nasayod ka ba nga ka nang imong ipagbasa diha, naabtan sa Sabado sa gabi, nasayod ka ba ni Ana o wala? Salamat sa nindot nga kautana nga akong nasayran. Nga ang Sabado niya, dili na adlaw ipapahulay. Naunang adlaw sa simana na. Nasayod ka nga ka nang imong gilitok diha, Sabado na siya sa gabi. Dili adlaw ipapahulay. Kumbaga, uy, nausap mo ka. Ngayon mo kukupiling papulay. Nasayod ka ba? Nga Sabado na sa gabi, nasayod ka wala? Tuma. Sayon kayo yung pangutana. Sige na sagot. Ang amon o ang panagkatigong buhaton sa naunang adlaw sa simana. Human sa adlaw ipapahulay. Mr. Light, naunang adlaw sa simana na sumana sa Jewish calendar o time recording. Alam ko Domingo na. Nasayod ka ba? Nga Sabado na sa gabi, nasayod ka ba niya na wala? Kumagara na. Nasayod lagi ko, lagi na dili na adlaw ipapahulay, Mr. Light. Kaya nasayod man niya ay ka nga Sabado na sa gabi, nga nung waman gisultirimos ka naghana rin taon doon. Ha? Yung Sabado na sa gabi natin na. Kabagon na isa mong pakpak, mga iksaon. Dili pa ngay pakpakan. Adik pa, dili na adlaw ipapahulay. Human sa adlaw ipapahulay, yung sana ba na? Naunang adlaw si Mana na, Domingo na ka na. Okay. Okay, marami na. Wala na ang atong